Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning. Diyan na po Coast Guarding nanay. Madung buntag, yung tanan dias dan laing lugar sa tibuok kalibutan. Diyan na po sanay dia. Diyan na po silang alaga. Kita man siguro mas katuwa mang video nga mo pay pag himong roy si jang bye-bye pag di ka na karon pag uli na di ana. Makauta nami. Das alyana. Jarahan ba itong simula ako ni nakaw na eh. Sa 30, ikaw kan nagbiling kag Nagkuan ko kanang nay pag nganing nanay pag bago paling pinagas mura pag kuko kadag ko. Nagkaroon dagko na nakaita denggi abunuhan. Das alyana dia. Kaabang nanay manghingod. Das nanay. Good morning nay. Good morning nay. Good morning. Nila ni Jocelyn Yang. Tiara. Nailin. Ha? Katiri po. Pili ako Nailin. Ah. Good morning Nailin. Good morning ko nung mamaali dia. Alyana. Good morning ma. Da. Naman po sa lang. Anong manambang man ka? Good morning mga kono Alex diha sa Manila. Diha na pod ko. Kakita bang musang vlog sa una katong may pagharog paghimog bye-bye ni Roy. Karon naghihimong bye-bye Roy diha na. Nangatay na. Mo ni serbisyo nanay dani kada buntag. Buntag ug hapon. Uy, nakabuhi mas kabang nay. Ang bubuyan ka na libang. Hani man po na mga dakaban. Tao. Nana pa isang taong di ay. Di city ka puno. Da, dito ko nung kapunong taong. Ako krato ah. Nagka na. Ah. Doon, mabunga na na. Doon man puno. Doon ko no mabunga na. Da, doon man mali nga tangang nanay ang doon kay mama na ikuan. Mamang kuno na evaluation. Namang kuno yung manuroy. Manasanay nga nagkugi bisag ugway uwan. Ubuan. Pero tinga ako dali sa amo. Kay wabay uwan. Pero dito kote sige baha. Kadaan palis dyan. Agbaha dito. Bungan ka mo init po. Da agapon bitaw po nagbaha po sa Gbilaran. Da pagabot sa dinis bay wa man. Ang sili ka may rekoan. Para pa rin ka bungan. Yan ah. Ah. Ano bitang taong na kanang taong. Na good morning mga malumong kasing-kasing. Bandungan naman mo na iwa pa ganinit. Hindi naman kay mo init uga. Bandungan din na kan digurong mo init. Nailin. Ah. Love you Nailin. I love you Aliana. Gimingaw kang liksian. Ora ni nabuhi sa ang gisabod nga taong Nanay? nga ngipin kining tulo ka puno. Ang gagmata rin ang gipapilit dani pag Ang liliya. tanong buring ko man ang man ang gibunuhan na ning dagko na wala mo tabunin na kay. Na lili kung sa Aliana. Pili ako na. Lili day. Good morning day. Ha? Gimingaw ko na wa. Gimingaw ka na wa. Gimingaw day ka. Ha, mas liksian. Bisa nga liksian? Wa maganing uban. Ha? Wa ganing uban. Bago na tughag na pud bulik si Aisa. Pado bitaw das kuan. Mangalig Sanay? masahi. Kwartahan. Kinamay pamasahe. I love you, Aliana. Diana pod Miss Aliana. Mama Ali, dias Aliana. Kamusta na mo diha, Maali? Pili ako Nailin. Liliin ka na, liliin ko sa Aliana. Bitaw na garding nanay, alang nakadagko, alang nakatambok. Sunod adlaw na ni makita ni doon na napoy utang na napoy gabitay nga kuan. Guantis. Palida. Liwang ni Nailin. Tambok na, tambok. Gamit ko to guantis. Tambok ag palida og kanang sabi nga sa nailan puntik-puntik man. Balanti yung lagi na kana patura man ha. Patula og kanang ingkag na ipipino. Wa pa turok na. Ha. Ay. Wahay pa mga nabagpugas. To ani na muwak to ah. Tara pa. Ha. Si mana pa man ni kapinay. Aw daw ko si mananing hawa nay. Na, daghan nagbunga, daghan manghakot nay. Kung kamatis daghan. Ba na tirang hapot. Da nay ko ana ah, kana. Dahon dai sari sari. Kana tambok man na, dahon na nay. Balanti yung mana man ako na. Kana ba? Ah, Kada ko. balanti yung lagi. Usagol day ni. Sagol sa kay mo nga may katananan. Sagol ni nanay. Nay palida. Sagol lagi. Ang agay lain yun. Ah, liud. Agbatong na may wa pay-bay. Nana, sa to ako to nang turok na ang giharugan na. Di ba nga di ba nga bay?
Ah, di ba nang tahu batong. Ito mga okra. Baru udah ada ke. Hana ya? Ah, udah may. Ang mut kut. Dara diri mo dihingudlan ay kay mo kada buntag. Para ba? Mga stiri ang nagkoskon. Wa pa day ngano man. Ang saging. Wa magkagawa ko ng sinsiyo ng kwarta. Ate Wilma. Isang kaun. Nga, ang pupino, likot-kut lagi suwan. Napiud. Pangkut-kut sa ud. Duga din ang pipinong mutubo. Lugay ko. Ang okra na, naghana na. Mga okra. Kamu sila maka-upload gabi. Kay. Masignal? Signal sa umbo, so ako yung signal. Wala lagi, hindi ka hagalig hapon. Magabot na hawa. Ay, siya maningiblang. Sige, unang, ako sa iya, pwede. Di ang batong, di pa ni. Ano pa ni sun si mana. Ang batong na ako, parang Nagbatong nanay dia. batong parang kuwan. Kuwang lamlig bye-bye. Sang buwak. Dira, agang buwak. Dira agang silyum. Silom. Ug kanini ang kani singaling buwaka. Ug kana ang gabi-gabi sweet honey na nagkap sa paghambuak bisag wa ko diha kanunay kay apilon mang nanay ug pamubo aghang buwak ang mga banda Liday. Si Eliana may nagbantay sang buwak. Liday. Ngari. Muna ang mga buwak. Nasa mga diha? Ang ipotan na si Day kuan package appeal to silinyang sa man to imong package. Mga package. Oh, katong naigiabrahan nimo gikan ni Duslinyang. Tagaan ka og usa ba to? Padong? Unsa pa? Padong. Idadamang leksif na. Nang kisag nagpadong? Why imo di ay? Taguan mo kuno na imong padong. Mga flexi. Taguan na lagi imong padong. Ina masalamat kang Duslinyang sa padong tagaan ka. Kako pakita ton hangid ang inatag ni Duslinyang. Nelin. Ugang Janet in the dun ha? Ug bakon ka sa kang hotel, sa hotel 22. Dili kang huti ugma. Di man. Yung 20 kang huti. It. Bao, 22 man. Dili nga Roy. Problem makay mo make up. Ni. Bao, musuka ko na. Ang ibo ang kay pizza 20 magang it. 20, 22. Magsunod ay sila. 20, ug bawi 22. Nagisgot og kasal di ba mazubuti na mag-ipukuan. Di Mag-ipu. mo ra sa igsoon. Kana igsoon, may labot na ng Ijaan mo na igagaw man. gaagsit ko anak si Huti. nak Nakrog si di pag umang ko nang nakna kasi lalo magsimang wilig suon. lagi. Lalo udah si hotel si nak may Gagaw. Pag umang ko lang inang kuan. Kuan ang kahuti. Pangmang ko ni nak. Lagi sa di daw. Bao nila. Agad ako nung sa kuni package nila na nadawat nay. Ha? Sinadawat na yung package. Naman katuro mang pagyo nga Mickey Mouse. O katong paborot-borot. Oh, borot ila duha ang mamata kakin pili kang Naara ba yung borot-borot eh? agbara hurot na. Di mo da. Kulot din ko rin sa purot-borot. Mga ganito nga ang dyan ay. Nasuwa ng pizza.